heaven and hear the noise inside, the sound of angels, or the sound of angels' songs, and all this for a king. We could join and sing, all to Christ our King. How constant, how divine, this song of us will rise. Oh, how constant, how divine, this love of us will rise, will rise. Oh, praise Him, oh, praise Him. He is holy, He is holy, yeah. Turn your gaze to heaven and raise a joyous noise. Yes, the sound of salvation come, the sound of rescued ones, and all this for a king. Angels join to sing, all for Christ our King. Oh, praise Him, oh, praise Him. He is holy, He is holy, yeah. Oh, praise Him, oh, praise Him. And sweet, this love so rescuing. Oh, how infinitely sweet, this great love that has redeemed. As one we sing, hallelujah, hallelujah. He is holy, He is holy, yeah. Oh, praise Him, praise Him, praise Him. Holy, yeah. Ooh la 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 la. Ooh la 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 la. Ooh la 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 la. La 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 la. Mayong adlaw sa tanan akong mga kaigsuonan nga nagpadayon sa pagsunod sa atong pagtuon sa pulong sa Ginoo, sa dili pa ta magsugod magampo ta. Amahan nga langit nun, salamat sa usab nining laing panahon nga imong gihatag kanamo. Nagpasalamat ako tungod kay aduna kay pinasahi nga mensahe nga among ipadayon ang pagtuon sa imong pulong sa gipadayag. Nagampo ako nga ang imong balang espiritu may magiya kanamo karong adlaw. O kining tanan namong giampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Palikog abre sa inyong mga Biblia igsuon sa Gipadayag Kapitulo 11. Gipadayag Kapitulo 11 kay atong tan-awon kining tibok nga chapter. Pero sa dili pa ta moadto, ako mong balikan tungod kay dugay naman nga panahon nga wala nato gipadayon ang gipadayag, sumana nga akong usbon sa pagpahinumdum kaninyo nga ang kapitulo 1 hangtod sa 3
ang gihisgutan dinhi ang gipakita ni Ginoong Hesus ngadto kang Juan kung unsa ang mahitabo sa simbahan sa iyang ang historical background unsang mahitabo sa simbahan labi na sa pagpaingon na unya sa umaabot nga mga adlaw. Ug unya pagsugod na sa kapitulo 4 gipakita ni Ginoong Hesus kung unsa ang naa sa langit, kung unsay makita. Og dito nakita ni Juan ang trono sa Dios, og unya adunay nagpalibot nga mga anghel, adunay mga 24 ka mga elder o mga pangulo, og unsa ang gihimo nila sa adlaw ug gabi dito sa trono sa Dios, at bang sa trono sa Dios mao ang pagsimba ug pagdayeg sa buhi nga Ginoo hang adlaw ug gabi hangtod sa kahangturan. Ug unya ang panan-awon ang nakita ni Juan ibalik na usab dinhi sa kalibutan sumana sa pagsugod sa kapitulo 6 gipakita sa Ginoo kung unsa ang mahitabo sa tibuok kalibutan labi na sa pagsugod unya sa gitawag nato Great Tribulation period o panahon sa tumang kalisod nga wala pa gyud mahiagom sukad sa tibuok kalibutan. Sumana nga sugod sa kapitulo 6 hangtod sa kapitulo 19 mao ni ang mga panan-awon nga gipakita ni Ginoong Hesus sa 7 unya ka tuig nga pagsulay pagdumala ni Antikristo sa tibuok kalibutan. Ug ako lang mong pahinumduman igsuon nga niining panahon na wala na ang tanang mga Kristohanon nganuman kay ato unyang tun-an ang Tesalonica, unang Tesalonica kapitulo 4 aron akong ipakita ninyo nga kining panghitabua sa pagsakgaw sa simbahan nga mahitabo kini sa dili pa magsugod ang 7 ka bulan o 7 ka tuig nga mahitabo kining Great Tribulation period. Sumana nga dili lang ta malibog kay kining numero 7 nagbalik-balik ni. So karon atong tan-awon na ang kapitulo 11. So nag-ingon dinhi og akong basahon ang una nga mga bersikulo 1 ug 2. So nag-ingon dinhi, unya gihatagan ako og usa ka sukdanan nga sama sa sungkod ug giingnan ako. Lakaw og sukda ang templo sa Dios ug ang halaran ug ipha ang nanimba didto. Apan ayaw sukda ang hawanan sa gawa sa templo. Gitugyan na kini ngadto sa mga dili magtotoo nga mopasipala sa balaang syudad sulod sa 42 ka bulan. Okay, so dinhi nakita ni Juan o giingnan siya ni Ginoong Hesus nga iyang sukdon ang templo. So atong makita dinhi ug atong masabtan nga sa panahon sa 7 ka tuig nga kalisod natukod na pagbalik ang templo sa Israel. Hinumdumi igsuon nga ang templo nga diin dito ilang gihimo ang seremonya sa paghalad ug pagsimba sa Dios naguba kani ni General Titus sa tuig 70 pa. Ug hangtod karon wala pay natukod nga templo kundili ang gituhuan lang nga nabilin nga pader kanang gitawag nato Western Wall or kanang Wailing Wall. Mao ni ang imong makita karon didto kung moadto ka sa Jerusalem. Gitawag na siya nga Wailing Wall kay daghan ang mga tao, mga Israelita nga nag-ampo didto nga ang uban nila mohilak tungod nga naman kay gusto nilang makita pagbalik ang templo sa Dios. So dinhi sa bersikulo 1 og 2 gipasukod kani ambot pasabot niini nga niining panahon na natukod na siya pagbalik. Gani karon igsoon adunay Temple Institute sulod gyud sa karaang syudad sa Jerusalem. Pwede kang moadto didto aron ipakita kanimo nga ang tanang mga galamiton nga naa sa karaang tugon ilan ang gipanghimo tanan ang tanang mga galamiton. Apil na gani kung unsa nga klase nga hayop ang ilang ihalad na ana. Ang kulang na lamang mao ang go signal sa gobyerno nga pwede na silang mutukod pagbalik sa templo. Sa pagkakaroon dili pa tungod kay ang nagkontrola sa area hangtod karon mao man ang nasod sa Jordan, no? Jordan.
kontrolado pa kini sa Muslim authorities, so man nga dili pa gyud ni mahitabo karon apan ining panahon na makita nato nga gipasukod na sa Ginoo. So ningon ang Ginoo nga sukdon ang templo, apan sa bersikulo 2 ningon sa dinhi nga dili iapil pagsukod ang hawanan gawa sa templo ngano man. Nagyon dinhi nga kay gitugyan na kini sa dili magtotoo sa mga hintel. So nagyon dinhi nga sa sulod sa 42 ka bulan or 3.5 years, no, ang syudad sa Jerusalem niining panahon na nagyon dinhi pasipalaan. So manaigsuon usa sa mga gihulat gayud sa mga tao nga nagbantay og kano sa ang Great Tribulation period mao ang pagtukod sa templo. Atong ipadayon igsuon. So niining panahon na ang Dios Amahan nagpadala og duha ka mga magwawali. So atong basahon karon ang kapitulo 3 hangtod sa bersikulo 6. So nag-ingon dinhi, ipadala ko ang duha nako ka saksi nga nagbistig sako og isangyaw nila ang mensahe sa Dios sulod sa 1,260 ka adlaw, 3.5 years. Kining duha ka saksi mao ang duha ka kahoyng olibo ug ang duha ka lampara nga anaa sa tubangan sa Ginoo sa kalibutan. Kung adunay buot mupasipala kanila, mugula ang kalayo sa ilang baba ug malaglag sa mga kaaway nila ug ang tanan nga buot mupasipala kanila mahiagom gayod sa kamatayon. May gahom sila sa pagtakop sa langit aron dili muulan, samtang magsangyaw sila sa mensahe sa Dios. May gahom usab sila sa paghimong dugo sa mga tubod sa tubig ug sa pagpahamtang sa tanang matang sa katalagman bisan unsang panahon na nga gusto nila. So igsoon natong makita dinhi nga panahon ining Great Tribulation period nga ang Ginoo padayon ang gihapon nga magpadala og mensahero. Tungod kay inumdumi igsoon nga ang pagwali sa maayong balita niingon si Ginoong Hesus sa Mateo 24 bersikulo 15 man to nag-ingon nga ang katapusan sa kalibutan dili pa mahitabo hangtod nga mawali ang pulong sa Ginoo. So man nga sa Great Tribulation period ano nagihapoy pagwali. So dinhi duha ka saksi ang iyang gipadala. Kining duha ka saksi ang ilang termino lang gyud, no, naa sila'y oras kung pila lang sila kaadlaw o pila ka tuig sila nga magwali. So the first part sa Great Tribulation period nga 3.5 years, kining duha ka saksi magwali. Og din sa bersikulo 2, no, kining duha ka magwawali gikumpara kini sa usa ka kahing olibo o duha ka lampara nga ana sa tubangan sa Ginoo sa kalibutan. So una atong sabton nga kining olibo mao ni ang source sa ilang oil nga maoy ilang gamiton sa pagpasiga sa mga kandila sa sulod sa templo. So wala na dili sila pwede mo gamit og laing oil. So kini usab oil nagrepresenta kini sa presensya sa balaan o gahom sa balaang espiritu. Ug unya nakahibalo naman ta nga kining duha ka lampara kining lampara or suga. So nag-ingon man gyud sa Ginoong Hesus nga siya ang kahayag sa kalibutan. So nining panahon na ang duha ka saksi maoy instrumento nga nagpaila sa suga o sa kahayag sa ngit-ngit nga kalibutan. So sa ilang pagwali sa mayong balita, so dili gayud kalikayan nga niining panahon na si Antikristo og ang iyang mga sakop nasuko gyud pag-ayo niining duha ka mga saksi. No, tungod kay niining panahon na gipangkuha na sa Ginoo ang iyang mga kanakan pinaagi sa pagsakgaw o sa rapture. So ang kasagari ang nangabilin ng dinhi kadtong mga gahi o kasing-kasing nga naglagot sa Ginoo. Apan atong mabasa dinhi nga sa bersikulo 5, so nagiyon dinhi nga kung adunay mo pasipala o may mo kontra kanila, may gustong mo patay kanila. So sa bersikulo 5, nag-iyon dinhi nga adunay mo gawas nga kalayo gikan sa ilang
ba ug unya malaglag ang ilang kaaway. Unya dili lang kana no kay sa bersikulo 6 sa ilang pagwali aduna pod sila gahom sa pagtak-op sa langit. So kung moingon sila nga kanang lugaraha dili pa ulanon. So para pagpakita nila nga sila gisugo kayod sa Dios. Manaigsuon nga bisan pa sa atong panahon kay naa naman ta sa katapusang mga adlaw atong makita karon nga ang pagwali sa pulong sa Ginoo ang usa sa mga ebidensya nga makita sa mga dili magtotoo mao nga ang atong giwali nga maayong balita aduna usab kini gahom. Dili man siguro pagbuhi sa mga patay apan igsuon kung wala ka mo makahibalo nga ang dako gayud nga milagro mao nga ikaw ug ako gihatagan og kaluwasan sa Dios bisan og dili kita angay nga luwason tungod kay kita makasasala. Ang lain pa sab nga milagro nga gihatag sa Dios mao nga ang atong kinabuhi nga naguba na ka pagayo tungod sa influensya sa sala. Wala na tay kalinaw na gapos na kita sa bisyo, sa sugal, sa pag-inom og uban pa nga mga kahilayan. Apan igsuon, ikaw mismo kung nakaila ka ni Ginoong Hesus, imo gayong nakita nga usa ka milagro nga ikaw gibag-o na sa Dios, gibag-o ang imong panghunahuna, gibag-o ang imong kinabuhi ug labi na nga gibag-o ang imong destinasyon, ang destinasyon nato hangtod sa hangtod nga imbis didto kita matampo kita or ilabay kita sa impyerno apan tungod kay naa na kita ni Kristo nag-ingon dinhi nga mukuyog kita kaniya didto sa iyang gingharian nga mao ang langit hangtod sa hangtod. So mana nga nining panahon na makita nato sa bersikulo 6 nga aduna sila gahom sa pagtak-op sa panahon. Naging din nga samtang magwali sila sa pulong sa Dios, mensahe sa Dios, mayon sila nga kung dili mo ulan, dili pod mo ulan nining lugaraha. Ug dili lang kana nag-iyon po din hinga may gahom usab sila sa paghimog dugo sa mga tubod sa tubig. So kining gihimo nahimo kini ni Moises sa karaang tugon. So pagpaila kini nga ang duha ka magawali ang Ginoo gyud ang nagpadala kanila nganuman tungod kay makita manila ang gahom sa Dios nga naa nagpamuhat sa ilang kinabuhi. Sige, so atong ipadayon. So nag-ingon pa gyud dinhi nga mahimo kini nila nga ilang buhaton unya makapahamtang sila sa tanang nagkalain-lain nga katalagman o unsa ilang gustong buhaton sa mga nagkalain-lain nga katalagman. So mana nga ang mahitabo niini mao nga naglagot pag-ayo si Antikristo og ang mga tao kay naapektuhan man sila sa gipanghimo nining duha ka mga saksi. So atong tanawon ang bersikulo 7 hangtod sa 10. So makita nato dinhi nga namatay ang duha or gipatay ang duha ka mga saksi. Bersikulo 7 atong basahon dinhi hangtod sa 10 nag-ingon dinhi unya human ikasangyaw nila ang mensahe makikaway kanila ang mananap nga mugula gikan sa kahiladman. Mulampos gaydang mananap sa pagbuntog ug pagpatay kanila. Magbuyod ang patay nilang lawas dito sa dalan sa dakong syudad, diin gilansang sa krus ang ilang Ginoo. Ang maong syudad gipasumbingayan og tawag nga Sodoma o Ehipto. Sulod sa tulo ka adlaw ug tunga, ang katawhan sa nagkalain-lain nga nasod og banay og pinulungan mutan-aw sa ilang mga haya og dili kini nila ipalubong. Malipay ang katawhan sa kalibutan tungod sa kamatayon niining duha ka saksi. Sa ulogon nila kini pinaagi sa paghinatagay og mga gasa kay gipaantos man pag-ayo ang katawhan ni adtong duha ka propeta. So nganong gipatay sila tungod kay dili lamang si Antikristo ang naglagot kundi ang tibuok katawhan tungod kay nag-anto sila sa gipahamtang nga mga katalagman. So kinsa man ang nakapatay kanila dinhi sa bersikulo 7 ato nang makita nga adunay usa ka mananap no
nga gikan sa kahiladman. So igsuon kung ato yung tanawon ng Biblia, adunay mga bersikulo nga dili kay nato masabtan pagklaro og ang usan na niini maong bisan sa gipadayag didto sa unahan pa nga mga chapter sa kapitulo 19 makita nato didto nga adunay gipang preso nga mga daotang mga espiritu, mga anghel nga nikuyog ni Satanas tungod kay nadala sila niya aron nga morebelde batok sa Dios. O kini atong mga igsoon ato kining hisgutan didto sa gipadayag kapitulo 13 na unya sa sunod na unya natong panagkita. So nag-ingon dinhi nga kining mananapa nga gikan sa kahiladman magmalampuson sa pagpatay nining duha ka mga saksi. Usa po day igsuon sa inyong mabantayan karon ang aktibong presensya sa mga nagkalain-lain nga mga espiritu. No? So mangguwa na dinhi ang aktibong pagpakita sa pagpamuhat sa mga gitawag natog fallen angels nga karon gitawag natog mga demonyo, mga daotang espiritu. So dili na ta matingala igsuon nga bisan sa atong panahon nga wala pa ang 7 ka tuig nga tumang kalisod ang Great Tribulation period apan makita na nato ang activities sa espirituhanon sa kangitngit nga gitawag nato witchcraft ug uban pa. So dinhi makita nato ug mabasa nga namatay gayud ang duha ka mga saksi. Kani sa bersikulo 8 ang ilang patay nga lawas nagbuyo didto sa Jerusalem. No? Ang giingon man dinhi nga mao'y gilansangan sa ilang Ginoo. So nining panahon na ang Jerusalem adaan na sa pag-impluwensya sa mga dili mga Hudiyo o mga Hintil. Ug unya bisan pa ang ilang mga aktibidades ni anang panahon na makita nato ang ilang pagkamakasasala. So unsa may nahitabo naa didto ug unya sa bersikulo 9 dili kini nila ipalubong. So nag-iyon dinhi nga sa sulod sa 3 ka adlaw ug tunga no ang mga nagkalain-lain nga mga nasod, ang tanang mga kaliwatan, makita nila ang ilang mga patay nga diha lamang sa dalan wala ipalubong kay usa ni ka pagpakita nga ang ilang gikalagutan nga mga magwawali namatay na. So posible ba kahanigsoon? Bisan gani sa atong panahon karon tungod sa teknolohiya, makita nato ang 24 oras nga pag-broadcast sa mga nagkalain-laing balita sa tibuok kalibutan. So mas samot na niining panahon na igsoon nga unsa na gyud ni ka high-tech nga ang tibuok kalibutan makakita didto sa ilang kaugalingong panimalay tungod sa teknolohiya. Ug unsa may ilang buhaton nga nakita nila nga namatay na ang duha ka saksi nga sige og wali sa ilang mga sala. So nagyon dinhi nga nagsaulog sila. Gani kung imong tan-awon mura nagsaulog sila nga mura og Christmas atong panahon kay nag-exchange gift man sila, naghinatagay man sila og gasa sa ilang mga kaila. No, naghudyaka sila, nalipay sila, ano man unsa man ang ilang kalipayan kay nagyon dinhi nga kay gipaantos man sila pag-ayo sa duha ka propeta. No, kay gahi man ang ilang mga ulo, sumana nga sa pagwali sa duha ka saksi, ila kining gibutangan usab og katalagman. So katalagman nga di na muulan, init na kaayo, lisod ang panginabuhi. Sumana nga nalipay sila kay namatay na ang magwawali. So akong nakita din higsoon nga dili day exempted bisan pa ang mga anak sa Dios nga nagbuhat sa iyang kabubuton. Aduna gay panahon nga itugot sa Ginoo ang katalagman apan ato usab nga hinumduman nga tungod kay siya usaman ka Ginoong sovereignty, almighty God. Ang pasabot niini nga ang mga panghitabo sa tibuok kalibutan o sa universo anaa gayud ang kamot sa Dios.
Kami igsoon sa akong asawa, aduna kami katalagman o mga pagsulay nga grabe gyud kaayo. Nga nakaingon gyud ko nga Lord, nga nganong imo maning gitugot. Apan akong nakita sa diha nga gipahiluna na sa Ginoo, kay niingon man mi sa Ginoo nga di namo ni makaya. Di mi kahibaluon sa among buhaton. Ug unya ang Ginoo nagpakita na dayon sa iyang katuyuan. Unsa man nakita namo ang milagro sa Dios tungod kay aduna na siya solusyon sa among problema nga iyang gihatag. Maupod kini ang nahitabo kung nakahinumdum mo ni Lazarus sa Juan Kapitulo 11 nga nasakit siya og unya nagpadala og mensahero ang iyang mga igsuon, si Marta ug si Maria nga nasakit ang iyang higala. Apan unsa may nahitabo, naglangan pa si Ginoong Hesus og pipila ka adlaw, sumao na nga sa pag-abot na niya dayon sa dapit nila ni Marta ug Maria, gilubong na si Lazarus. Apan ingon na daan si Ginoong Hesus sa iyang mga tinun-an nga ang kamatayon ni Lazarus maghatag kini kahimayaan sa Dios. So unsa may nahitabo? So mana nga sa Juan Kapitulo 11 bersikulo 25 niingon si Ginoong Hesus nga I am the resurrection and the life. Ako ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. O kung imong padayon pagbasa ang maong mga bersikulo, mabasa nimo didto nga nabuhi gyud pagbalik si Lazarus. Pwede man unta si Ginoong Hesus nga mosayo na lang og adto sa Pinoy-anan ni Lazarus. Di naayon niya sa iyang sakit si Lazarus. Apan mas grabe ni igsuon tungod kay patay na si Lazarus ug unya ilang nakita ang milagro sa Dios. So man igsuon, bisan pa ni ining duha ka mga saksi, adunay himuon ang Ginoo nga abi sa mga tao, abi ni Antikristo ug ni Satanas nga nabuntog na nila, sila na'y nagmadaugon. Pero atong padayunon pagbasa ang bersikulo 11 hangtod sa 14, nag-ingon din hino, verse 11, apan tapos sa tulo ka adlaw ug tunga, kining duha ka propeta gibanhaw sa Dios ug nanindog sila ug nalisang pag-ayo ang tanan nga nakakita kanila. Unya nadungog sa duha ka propeta ang singgit gikan sa langit nga nag-ingon, saka kamo ngari. Kung mikayab sila ngadto sa langit sakay sa mga panganod, samtang nagtan-aw kanila ang ilang mga kaaway. Unya ni ana gayong taknaa, may kusog kaayong linog, nagunob ang ikanapulong bahin sa siyudad ug nangamatay ang 7,000 katao. Nalisang ang nahibilin sa katawhan ug gidayeg nila ang Dios sa langit. Natapos ang ikaduhang katalagman, apan sa dili madugay maabot usab ang ikatulo. So unsa may nahitabo igsoon? Sa pag-abot na sa ikatulo ka adlaw ug tunga, nabanhaw ang duha ka mga saksi. Og mo nang ang tibok kalibutan nasyak pagayo, nahadlok pagayo. Ngano man kay sa ilang atubangan ang patay nga mga duha ka saksi nabuhi di ay. Ug unya sa dihang nabuhi na sila, adunay tingog nga nag-ingon nga saka ngari. So mo ni ang hulagway kung unsa ang mahitabo sa pagsakgaw. So nag-ingon din nga mikayab sila ngadto sa langit, sama nga nagsakay na sila sa mga panganod, ug unya pagkahuman niini adunay kusog kayo nga linog nga nakapaguba sa Jerusalem ug gani ningon man dinhi nga 7,000 ka mga tawo ang namatay. So wala gyud ta kahibalo kung 7,000 ba ni siya nga literal, pero dili ra pug ko matingala igsuon tungod kay kung mubasa kasugod sa kapitulo 6, binilyon na ka mga tawo ang nangamatay. Ang hitabo maong ang mga tawo nalisang pag-ayo, apan niining panahon na nag-ingon dinhi nga gidayeg nila ang Dios sa langit. So adunay resulta ang pagwali sa duha ka mga saksi kay ang ubang mga tao siguro ang mga majority o kadaghani nga mga tao nasuko, apan adunay mga taong nabrihan ang ilang mga mata ug unya nagdaig sila sa Dios dito sa langit. Manaigsoon nga aduna paghapoy maluwas bisan sa panahon sa Great Tribulation period o sa tumang kalisod. So nag-ingon dinhi
nga natapos na ang ikaduhang katalagman apan aduna pay moabot. So dinhi nata sa bersikulo 15, nag-ingon dinhi, unya gipatingog sa ikapitong anghel ang iyang trompeta. May naninggit dito sa langit nga nag-ingon, ang gingharian sa kalibutan nahimon ang gingharian sa atong Ginoo ug sa iyang Kristo ug maghari siya hangtod sa kahangturan. Dinhi makita nato igsuon nga bisan tuod og nagkaguluyang panining kalibutana apan sa pagtingog na sa katapusang trompeta gideklara na didto nga nga midaog na ang gahom sa Dios batok sa iyang mga kaaway ug nag-ingon dinhi nga og si Kristo maghari hangtod sa kahangturan. So nana ang final nga deklarasyon sa Ginoo sa langit, ningon na siya nga ang maghari na sa kalibutan mao na si Ginoong Hesus. Og tungod kay gideklara man 3.5 years na ang milabay, so manaigsoon nga kung imong tan-awon ang mga panghitabo na unya sa katapusan nga tulo ka tuig ug tunga, grabe na kaayo ngano man tungod kay i-implementar na sa Ginoo ang iyang katungod, ang iyang gahom. Sumana nga kung atong tanawon unya ang sumpay sugod sa Kapitulo 13, makita nimo nga unsa na kagubot sa tibuok kalibutan tungod kay madiscuss unya nato po diha ang pagmarka unya ni Antikristo. So didto sa langit gideklara na ang kadaugan ug wala nay makapakgang niini. Og sa 16 ang mga 24 ka mga pangulo sa atubangan sa trono, unsa man ang ilang gihimo sa ako lang basahon sa bersikulo 16 nag-ingon dinhi, unya ang 24 ka pangulo nga naglingkod sa ilang trono atubangan sa Dios nang hapa og misimba kaniya og nag-ingon, Ginoong Dios nga labing gamhanan nga mao gihapon karon og kaniadto. Nagpasalamat kami kanimo nga gigamit nimo ang imong dakong gahom ug gisugdan mo na ang imong paghari. Nasuko pag-ayo ang kanasuran apan miabot na ang panahon sa imong kapungot og ang paghukom sa mga nangamatay. Panahon na nga gantihan mo ang mga sulugoon mong mga propeta ug ang tanan mong katawhan. Inila og dili inila ug ang tanan mahadlokon kanimo. Panahon na nga laglagon ang naghimog dautan sa kalibutan. So kung imong tan-awon igsoon ang mga bersikulo nga gideklara sa mga 24 ka mga pangulo, mao nga ang Dios na gayod ang magmando sa tibuok kalibutan o gani sa bersikulo 18 sa dihang i-implementar na sa Ginoo, sa diha nang iya nang dal-on ang iyang authority. No, makita nimo dinhi nga ipakita na niya ang iyang paghukom. So mana nga ang final nga implementation niini makita nato didto na unya sa kapitulo 19 ug unya sa katapusan sa maong mga kapitulo dinhi sa gipadayag. Unya nag-ingon dayon dinhi sa bersikulo 19, ug naabli ang templo sa Dios didto sa langit ug sa sulod sa templo nakita ang sudlanan sa kasabutan sa Dios. Unya may kilat, kagahob, dalugdog, linog, ug mibunok ang daghan kaayong mga yelo. So mana nga dinhi gipakita ni Ginoong Hesus ngadto kang Juan nga ang naa paghihapon di ay sa trono didto sa langit mao ang ang buhing Dios, ang Dios Amahan, ug unya naa didto ang balay sa kasabutan or the katong Ark of the Covenant. So nganong giapil man ni sa Ginoo pagbutang dinhi tungod kay iyang gipakita nga kung unsa tong iyang gisaad sa ilang covenant, sa ilang panagsabot tali sa Israel o kaniya ug unsa tong iyang gisaad nga naa didto sa arko sa kasabutan, iyang tumanon ang tanan. So manaigsuon, bisan ang inyong mga nadungog karon nga mga impormasyon, mga espirituhanong kamatuoran, himuon ni sa Ginoo
Nag-ingon dinhi nga niabot na gyud ang iyang kadaugan. Gideklara na sa langit igsuon nga kinsa ang mananaog nining gubata. Kaysa sunod unya nga kapitulo, ang kapitulo 13, maghiskot kita kabahin sa espirituhanong gubat. Og dinhi igsuon ang gideklara nga modaog mao gyud ang Ginoo nga naglingkod dito sa trono. Karon kung atong tan-awon ang atong sitwasyon, nagkaanam og kagrabe. Padayon lang gihapon ta nga nagatubang sa hulga niini nga virus. Naapektuhan ang atong ekonomiya, ang mga panglawas, ang atong mga panghuna-huna. Murag nakita nato nga nagkagrabe ang atong sitwasyon apan igsuon usa kini ka pagdasig nga ang mugula niini nga mananaog mao kita tungod kay naa kita sa pamilya sa Dios. So ang akong pagdasig kaninyo karong adlaw igsuon, bisan og unsa ang mga pagsulay nga inyong giatubang karon. Makita nato nga modaog kita tungod kay gideklara na daan sa Dios dito sa langit nga siya ang nagmadaogon. Magampo ta. Amahan nga langiton, salamat kaayo ni ining pinasahi nga mensahe nga imong gihatag kanamo. Nagpasalamat ako sa akong mga kaigsuonan nga padayon nga nagsunod ni among pagtuon sa imong pulong. Nagampo ako nga imbis nga kahadlok kundili pagsalig, diha kanimo ang among kanunay nga ibutang sa among hunahuna ug kasing-kasing. Dako gid ang akong pagpasalamat nga bisan og unsa nga mga pagsulay nga imong itugot nga mahitabo sa among kinabuhi, aduna kay mas taas nini nga katuyuan ug unya salamat na lang igsoon nga ikaw ni padayon sa pagsunod sa Ginoo tungod kay ang Ginoo faithful gid kaayo sa iyang mga saad. Ginoong Hesus, salamat kaayo sa imong pagpadayon sa paghatag nimo kanamo sa among panginhanglanon sa matag adlaw ug salamat usab kay imo kaming giproteksyonan bisan pa sa tanang sakit labi na niining COVID-19. Salamat sa imong presensya karong adlaw ug kining tanan namong giampo sa ngalan ni Hesus. Amen. Maayong adlaw kanatong tanan, ang Ginoo padayon nga magpanalangin kaninyo. God bless you all.